Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Ikaw, akong unungan. and gave me dignity. Kung nagmahal ka sa atong anak, dili ka makatugot nga magdako siya nga maglibog kung kinsa gyud siya. Una ang paghinumdum diin ka last nga may parking aron mahimo ng tinaw ang tanan alang kanako. Please. Kapakaon ako. Nahigog ba ka ba nako, Nobi? Ha? Nobi? Sayo ran tubago ang maumong pangutana, Ronel. Pero dili lang nimo hatagag gibugaton ang taod-taod na namong panagtipo ni Alma. Hatagi una ko balidog nga rason nganong ibaylo ko ikaw ni Alma. Nobi? Hinumdumi diin ka last nga may parking sa imong auto. Ug mo nang higayon nga matubag ko ang imong pangutana. Ayaw na pagbiya. Gibilin ko lang sila ni Mama. Ug ayaw sa pagtuo, Ronel. Nga bisag nahigog mapako nimo, mahimo ko na yung husgahan ang pinuhat nga dakong natabang aron ikauban ko ang akong inahan. May sakit si Mama. Ug dili pa ko andang nga mawa siya nako. Ug si Alma dako gikatabang aron ikauban ko ang akong inahan. Nakasabot ko sa imong gibati, Nobi. Pero dili mahimo nga hangtod ang kaugmaon sa atong anak masakripisyo. Labaw kong nagunahuna sa kaugmaon sa atong anak. Tungana una ang akong gihangyo nimo. Hinumdumi ang lugar diin giparking mo ang imong auto. Ayaw na pagawas. Magpatawag kong taxi para nimo. Salamat. Nagkasakay dayon ko. Wa tingali nakakita na ako. Kaya dito man ko sa exit kay Aki sa taxi. Naluoy ko ni Ronel. Pero dili mahimong magpadadayon ko sa pulog sa akong pagpati. Dili ko gustong masayo. Dili ko gusto nga makaingon ang inahan ni Ronel. Nga pagkagik og naong. Kinakiklambigit kang bisan kinsa na lang. To na siya. Dili pa gid unta ko gusto nga mubiya si Nobi. Wa pa ko makontento sa pagsudong niya. Sa pagpikigsulti niya. Nawilig ko niya. Ingon ini di ay ang mahigugma. Mugawas na ko din eh. Magpatawag sa taxi. Adol kos gawas mo paabot sa taxi niya akong ipatawag. Ronel? Iya kang nakitaan si Nobi? Uy, Ronel, naunsa ka? Nakalitan lang ko. Oh, abi ko wa ka makadungog na ko. Ikotom ko maong misuod ko din, eh. Doon na kay kauban? Wa man. Ah, wa. Wa. Ah, dali, nga unta. Muna ko gaon, Jack. Nagpatawag na lang kong taxi. Sa uwi na ako. Ako rin hatod mo sa inyo. Nagpatawag na kong taxi, Jack. Thanks for the offer. Mm. Ninapan yun ang waiter nga akong gisugo. Una ko na mo, ha? Ah, oh, sige. Di magkakapabugong. Diin man mo nagsulti si Ronel. Sa restaurant, ma. Uway nakakita ninyo. Wa. Kay dito man mi sa function room nagsulti. Dili lang ko gusto masayop sa akong desisyon. Ngano? Siya mismo murag dili makatuo nga makahimo si Alma sa gipasangil niya. Pero gusto lang niya malikay ko o ang among anak sa panimaos unya ni Alma. Kung galing, matinuod ang maong pasangil. Unsa may ang buhaton? Iyaming ipalayo ni Alma. Makahimo ka? Ambot. Maghari pagyapon sa akong nahuna ang dakong natabang ni Alma natong duha, ma. Pero, dili sa
ko makatugot nga masakripisyo ang kaugmaon sa among anak. May katungod sab nga mahingawa si Ronel. Dili ba? Dako siya katungod. Kay siya mo iyamahan. Pero daghang babag kung ang among pagbati mo imo patigpapaw. Ug awas pa. Dili pa sigurado kung may labot pagid si Alma sa disgrasyang nahitabo ni Ronel. Nobe, Ako siyang gihangyo. Nga hinumduman niya ang last nga gipartingan niya sa auto. Mahimong dunay CCTV nga. imo bang kitug-anan si Alma sa nahitabo ninyang duhang Ronel? Hinungdan nga naumol si Laki. Wa ko'y gitago ni Alma, ma. Imong gitug-anan si Alma? Oh, ako siyang gituganan. Nobe, ayaw na lang. Dili sad ko gusto nga husgahan ang pagkatao ni Alma. Ma, kung maoy imong pagtuo nga sobra ang selos ni Alma kang Ronel, nganong iya man kong giubanan sa ospital? Ngano, ma? Unsay imong kalibutan nga mahimong pagtaabon lang sa iyang gibuhat ang pag-uban niya nimo sa ospital. Hangtod ka, ma? Nagduda sab sa ilang pasangil? Ambot, Nobi. Pero kinahanglan imo gid unang siguroon ang panghitabo. Ma, dili ko gustong masayop sa akong desisyon. Dili ko gusto nga mahayan ko pagsagop sa ilang mga pasangil. Bisan tuon ako'y gugma ni Alma. Pero dili sa malalis nga dako siyang natabang aron malugwayan ang imong kinabuhi. Pero dili sa mahimong masakripisyo ang akong anak. Nobi, kinahanglan ang kamatuoran mo imong basihan sa imong desisyon. Ay, ambot, ma. Wala ko makasabot na ako. Pero mas malipayon ka kung inyong ikauban si Ronel. Mas malipayon ko, ma. Pero bugat sa ubabag kung maoy akong ipatigpabaw ang pagpati ko ni Ronel. Nobi, Kaugalingon niyang inahan ang among problema. kamo man ka-high priority ni Ronel. Ma, mauyo na huna ang gisakripisyo ko ang akong kaugalingon. Kaugalingon akong kalipay tungod nimo. Kay inahan ko ikaw. Mahal ka kayo na ako, ma. Nobi, Nahibaw ko. Mahal sab ni Ronel ang iyang inahan. Ug dili ko makatugot nga ako mo'y mamahimong hinungdan. Aron iyang talikdan ang babae nga mo'y naghatag kaniya kinabuhi. Ang akong cellphone. Oh. Kinsa man ni? Hello? Sorry nga, nangahas gyud ko sa pagpanawag nimo. Kinsa ni? Si Ronel, Ngano nanawag man ka? gusto ko makiksulti nimo. Kanang kita rin duha. Mahimong mo ari ka sa office. Pwedeng ari lang sa gawas? Sa function room, so sa mga 5-star nga restaurant. Unsa may atong panagsultihan? Importante. Magkita ta aron masayod kayo unsay akong tuyo nimo. Nahibaw ba sinubi ning imong pagpanawag nako? Wow, May labot ni sa bata o kang nobi? please, magkita ta. Okay. Unsa nga restaurant? Ug unsa nga function room? Salamat sa paghatag mo kikayon sa akong hangyo. Importante makakayo. Importante. Please, sit down. Unsay ato panagsultihan? Coffee? No, thank you. May gibiyahan kong trabaho. Gipatawag tagyog ka kay murag dili ko makatuo sa pasangil nga may labot ka sa akong pagkadisgrasya.
Si Jack na sad ang nagpalakaw, ana? Tinuod. O dili. Hangtod ka? Nagduda sad ako? Tawgon ka nako kung fully believe pagyud ko sa pasangil ni Jack. Am I capable of doing that dirty game? Naibaw ka ba? Nganong namabdo si Nobi? Gitug-anan ko ni Nobi sa inyong gibuhat. Gisakitan ka ba? Of course. Sakitan yun ko. Kigiampingan ko pag-ayo si Nobi without knowing nga doon na day mangilad niya. Dili ilad ang akong gibuhat. Pagtabang, Alma. Aron makakupot og dakong kwarta si Nobi. Unsay motibo nimo sa pagbuhat sa ingon? For her security. Netong higayon, din gibuhat na mo ang paghimog bata. Ang kunon ko, wag yun ko'y pagbati niya. Same with her. Wa sa suya pagbati nako. Kay that was our first meeting. Nganong giangkon mo ang anak ni Nobi? Dili ba sperm donor ka lang? Sa dihang dito nako sa Boston, wa ko kapugi ang paghandom sa naitabo na mo duha. Og di adtong tungura, miturok ang akong pagbati ni Nobi. Ha? Ingon anak lang ka sayon? Ha? Ang matuod nga kugma, muturok lang kini sa atong kasing-kasing dili ba? Ug mao na akong gibati ngadto kanina. Nakiksulti ka ba nako? Aron mo hangyo nga i-let go ko si Nobi? No. Ako lang si Nobi og si Lucky. Ako lang. Nakadungog ka? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!